karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dini O sa may gusto nimo nga paliton ako nimo. Palitan pag kanimo, tiya. Oo, uy. Sa may gusto nimo. School uniform ako, tiya. Kay muskwila naman ko. Ingon si mama, pa-enroll niya ko. Oh, kadiyat hasam. Hello? Hello, LV? Ikaw na gitawagan ako kay... Pero may bang unattended ang phone ni Luna? Ngano ka? Oh. Hello, LV? Hello? Basin og na-off lang niya, Bri. Siya ron wag niya ma-open. O sa kaoras na sigog tawag niya. Nag-lunch break man gud meron. Ikaw ko rin sa way og tawag ni Iluna, LV. Please. Sige, Bri. Si Papa dahil na ang kasulti. Nimo. Sulti ko, be. Ayaw na lang, Day. Gi-off na niya. Uy, unsa dahil kiingon ni Papa? Unsaon man iniron, uy. Ngano, tiya? Oo, Sam. Sige. Inegsweldo ni tiya nimo. Magbayad ta og imong uniform, ha ba? Yay! Nanaw niya ko uniform! Dodong Joshua! Dodong Joshua! Oo, may bagong saon ko pagsulti si Brian. Bala na. Sila na lang tingali si mama mo imo pasabot niya. Kaining orasa karon. 4:00 na. Nakalupad na gid ro ng eroplano. Kanino tugpin mitang manuri din ni small no, hamin? Bugnaw king dapita sa? Manglingkod mo na ta, Lord. Sakit ni BTS na ko. Taas-taas mo lakaw na to. Nagtaksi beta paingon din is airport. Ngita lang tagkaan ko ron, be. Ano nanglingkod dito eh. Ato dito. Min, una ta manguli no? Palitan na tugpagkaon ng mga bata ha? May korta mo ka diha. Sige. May sinugatan ta nila. Dali na isul ko BTS din. Hangtod ka ron. Di ka na ko makontak si Luna. Imposible ka ron nagubay ang cellphone. O na. Karaan na kaya ang cellphone. Pero imposible ka eh. Nga nung gid ka. Paboton ko lang mo-off na may. Ikulpaan naman hinuon ko. Kaya ba nilang mamang naabot eh? Gabiin naman lang hapit. Bebe, oy. Bebe. Ay, salamat. Nanagit sila. Pa? Pa? Dugaya ko ninyo. Uhain mas mama. Doa sinda gilyang. Nagpalitog lutong daan. Siguro mo gimi kakalutog sudan eh, no? Wa, yun. Kaya nga kung huna-huna. Tuara yun ni Brian pa. Nagsige magpanawag si Brian din he. Ako yung gitawagan kay wagit ko na siya makakontak ni Elona. Pero may kunong unattended. Wa ko gisulti niya pa. Ambot lang ang imong inahan. Sana yung pasabot ana eh. Gikulbaan ba ako pa ay. Lo! Hi, si Mama! Ay. Kanina sa nang nasigig pangita si inahan pa. Hi, masag si Lola Lo. Nagkuyog sila si Mama? Kuan apo, kuan. Kining nagpalit pag atong sudan si Lola nimo, ha? Kuyog sila si Mama Lo? Kuan apo, kining nagkuyog mi ganina, pero may giadto pa mama. Asa man? Ikaw ni bahala di pa uy. Lain akong gibati. Sa uniron eh. Lo,
Ngano ka, lo? Ha? Wa po. Wa sam. Basta mama ni mo, may giadto pa siya. Asa lagi siya ni Adto? Kawan, si Lola lang ni mo ipangutan na day, ha? Yan na turong apuhan ni mo, babay. Sura ini. Yes. Hoy, nagtuo ng luhanin mo. Muna yung wakiti-utingog diya. Hoy, nagtiri-ay di ay ka, naghilak ka. Sorry, Hats. Ning mga oras ron. Siguro ko nga nangita ng mga bata na ako. Kalimtiyo na sila ni Gayuna, Yads. O mayon na ang maayong kay Gayuna nga. Ikahatag mo unya nila. Mga 30 minutes, matugpa na ta. O ayuhan ang isura ni mo, nalanay na ng ang pulbos ay nalanay na. Na yung Yads, mataw lang na kayo. Pamulbos talong ha. Pag-retouch. Be? Ha? Ako'y pagwapa ni mo, be. Kung na ba itong amo, day? Model biya na siya, batanon pa. Nung karon idara naman na ginawata. Abi siya, idara naman na siya, gwapa, gaya mo na siya, yes. Inatiman niya po niyang iyang kaugalingon. Usabi na siya mga business, mga beauty products, baya. O kung makita niya yung imong natural nga beauty. Uy, siguro, himol ka niyang model. Bada, Hats, ulu-uluhan lang ko ni mo da. Ito. Sige na, mamulpas Bisag lagi mo ko. des mikrobyo ko. Ay. Sige, ako apply pi. Ha? Kining ako may gamito na ako, ha? Kay damning foundation. Bi. Di pa katog ko ng mga bata, ma. Pero si Samantha, una matog, nagsigig yung pangutana kung hain ang iyang mama. Unya, yun sa man magtubag. O ako lang kingnan nga may giadto. Ug kun mo uli na, magdana sa iyang dal. Unya, yung sweldo ni mo pa. Palitin niya alag ka. Bisag pila pa ka munyika nga akong paliton, ma. Dili gyud na mo hunong og pangita kang Ilona. Ay, dapat sakti, uy. Magkasapot na. Yun na, gita ko ba mong pagkaon sa lamisa? O, may basil na sa para kang Brian. Ug kung mangita ni Ilona, ikaw na bahalag tubag ha. Matuog na ko. Sa kubag uyuna ng akong anak sa iyong tinguha nga makahatag og maayong kaugmaon sa ako mga apo. Hindi na sa, uy. Hinuon angay sa pagdaig ang gibuhat ni Ilona. Lord, hindi, gabi na, oy. Di ba ka pahuay? Bitaw no. Sige, mamaway na ta. Total to, andam naman ang pagkaon ni Brian. Diyan naman sa misa. Sige, mamaway na tamin. Gisugukos panahon na. Kapital ta to. Daga sa mga estudyante nga piyot pud. Ato ko sunahan di. Ay. Nanajip ka nagpaingon din eh. Wala na. Unahan ko na estudyante di. Salamat. Makalingkod ko ini. Nawa ba ko pinaka? Ginoo ko. Tuwang tanan ko sweldo dito. Ginoo ko. Lon. Ilona, abli ko ba eh. Lon. Ilona. Ginoo ko. Niya na si Brian. Ilona. Kisirhan din nilang mamagpapang Abli pultahan. ko eh. Ilona. Nakatog na ka sila sa mama o nagpatugtog lang o Ha? makalikay kang Brian. Ha? Ako ni, abli ko. Paminaw lang tingali silang duha ay. Mahala na lang ni ay. Ma? Pa? Ilvi, sorry natugaw ka. Wa makamata si Ilona. Sod na, Bri. Malasar ang papauli ako eh.
Ha? Nga naman. Wa na mo sulti si Iluna nga. Sige kong panawag niya. Malas pigi ako lakaw ron. Malas kayo. Nahurot yun ang tanan ko dito. Oh. Gikuutan ko skulon. Basta malasa yun. Iluna? Iluna? May nasukalit pa na ako nga. Di magkabutubag. Ginoo ko. Iluna? Kaluoy ni Brian. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!